Adlaw mga bata, karong adlaw atong kat-unon ang pag-ila sa mga pungwayon nga pamaagi sa nagkalain-lain ang o degree sa pagtandi. Andam na ba kamo? Sige, magsugod na ta. Ang atong tumong karong sa atong pagtulunan mao kini. Usa, duha, tulo. Una, makaila sa mga pungwayon sa pamaagi sa nagkalain-laing ang o degree sa pagtandi. Makasulat sa saktong pungwayon sa pamaagi sa nagkalain-laing ang o degree sa pagtandi. O ikatulo, makatubag sa mga pangutana nga may kasayon o pagsalig sa kaugalingon. Kining tulo, mao ang atong tumong atong kat-unon karong adlaw. Mahitungod sa pag-ila sa mga pungwayon sa pamaagi sa nagkalain-laing ang o degree sa pagtandi. Sige, padayon ta. Magsugod na ta. Sa dili pa, atong sulayan pagtubag kining mga pangutana. Kung aduna na ba kitay nahibaluan mahitungod sa mga pungwayon. Okay? Sige. Sige, sulayan ta. Atong basahon. Ilha ang pungwayon sa matag-matang sa pahayag ug isulat kung kini positibo, panglabaw o panglabing. Buhata kini sa imong notebook. O kuha inyong notebook ato ning tubagon, ha? O sige, una, sige tanawa, kuha ang notebook sa MTV. Tubag ra ang ibut unsa itubag? Unsa isulat nga tubag? O positibo, panglabaw o panglabing. Kanang tulura ang pilian. O sige, sulay ra kini kung duna na ba kamoy nahibaw-an mahitungod sa mga ang sa pungwayo, ang sa pagtandi sa pungwayon. Okay, sige. Una, mas kusog mudagan si Lito kay sa akua. Usbon mas kusog mudagan si Lito kay sa akua. Unsa maning ang positibo, panglabaw o panglabing. Kana rang tulo pilian, usa ra isulat. Sige. Ikaduha, hinay mulakaw ang bata. Unsa man na, positibo, panglabaw o panglabing. Sige. Ikatulo, kinakusgan og tingog si Bert sa tanan nga mga lalaki. Unsa man na, positibo, panglabaw o panglabing. O kana ra gyapon pilian, tulo. Ikaupat, mahinangpon ako nga nitimbaya sa akong mga amiga. Sige, unsa isulat? Positibo ba, panglabaw ba, o panglabing? O sa katapusan, ikalima, mas abtik mo trabaho si Peter kaysa kang June. Mo na ikalima. Positibo, panglabaw o panglabing? Sige. Okay. Tanawa ang inyong mga tubag sa inyong notebook. Ug kana atong tukion karon kung sakto ba nang inyong tubag sa gikan sa una hangtod sa ikalima nga mga pahayag. Ato nang tubagon kamo mismo ang musuta niini kung sakto ba ang inyong tubag ug inyong kaning masuta sa mosunod nato nga diskusyon. Okay? Sige. Okay, padayon ta. Sige, mo ni atong bag-o karon. Diba? Nagisgo ta mahitungod sa pungwayon sa maagi o ang sa pagtandi. Okay? Sige, atong basahon kaning istorya. Atong basahon ang mubo nga istorya bahin ni Gerald. Si Gerald. Sige mo ni si Gerald. Sige tanan, tanaw sa screen kay atong basahon ang istorya. Maubong istorya mahitungod kang Gerald. O tanaw tanan diri, basahon tanan, basa tanan. Sige. Okay, sige. Dungan tang tanan, tanaw tanan sa screen. Okay, sugod na ta. Si Gerald, usa ka estudyante sa ikatulo nga ang sa elementarya sa Daan Tabugon. Hunong kay period man na. Sa iya nga pagtungha bisan pa
paman kaniadto nga anaa pa siya sa kindergarten, gipakita na niya ang iyang maayo nga abilidad. Hunong kay period. Mas paspas siya nga mobasa kaysa iyaha nga ig-agaw nga si Ron, nga iya ra usab nga classmate. Hunong na pod kay period. Siya ang kinadalian nga makat-on sa ilang nga klase. Hunong. Maalamon siya nga mopaambit sa iya nga nakat-unan ngadto sa iyang mga classmate. Hunong. Gumikan sa iyaha nga abilidad, ayaw hunong po sa siya kay kama. Kada tuig siya nga makadawat og medalya, isip with high honors. With high honors, timan mapasigarbuhon ang nga misabong og medalya kaniya ang iyang mga ginikanan. Hunong. Sa tanan nga nakadawat og medalya, siya ang kinalipayan nga nisaka sa stage, kuyog ang iyang mga ginikanan. Hindot sa kinsa ang kanang karakter, kinsa ang karakter sa istorya? Si Gerald. Kinsa man si Gerald? Grade 3. Estudyante sa ikatulong nga ang sa elementarya. Unsang eskwelahan na? Yes, Daan Tabugon. Di ba? Kinsa man to, kinsa may ig-agaw din sa istorya? Kinsa may ig-agaw diri? Yes, di ara si Ron, iyang ig-agaw nga iya harapod nga classmates, ha? Sige atong usbog basa unya, atong paspasan og gamay ang atong pagbasa. Ha? Atong basahon ug atong sabton kay naay mga pangutana ani sa sunod atong tubagon. Sige, magdungan ta atong paspasan og basa nga atong sabton pod. Okay, sugod ta. Si Gerald usa ka estudyante sa ikatulo nga ang sa elementarya sa Daan Tabugon. Sa iya nga pagtungha bisan pa man kaniadto nga anaa pa siya sa kindergarten, ipakita na niya ang iyang maayo nga abilidad. Mas paspas siya nga mobasa kaysa iyang ig-agaw nga si Ron, nga iya rasab nga classmate. Siya ang kinadalian nga makat-on sa ilang nga klase. Maalamon siya nga magpaambit sa iyaha nga nakatunan ngadto sa iyang mga classmate. Gumikan sa iya nga abilidad, kada tuig siya nga makadawat og medalya, isip with high honors. Mapasigarbuhon nga misabong og medalya kaniya ang iyang mga ginikanan. Sa tanan nga mga nakadawat og medalya, siya ang kinalipayan nga nisaka sa stage, kuyog ang iyang mga ginikanan. Nindot ka ang istorya sa naghisgot ni siya mahitungod ni Gerald nga maayo kaayo siya sa klase. Kanunay nga gikan sa kindergarten siya, maayo gid siya sa klase, kanunay siyang tagaan siya og medal. Isip with high honors. Nindot sa. Ganahan mo ana. Ganahan sila musa kay malipay pud ang atong mama kung musa ka sa stage, nga iyang anak isabuungan niya sa medalya. Maunay angay natong buhaton. Sige. Karon atong tubagon ang mga pangutana. Sige. Okay. Muna na ganina. Atong basaha og tubaga ang mga pangutana kabahin sa istorya nga si Gerald. Suwat sa nilaing papel ang imong tubag. Sige, ato na lang ni i-oral ha. Gusto ko mo tubag mo. Tubag tanan. Kinsay Sige, number 1. Una, kinsa ang estudyante sa ikatulo nga ang sa elementarya sa Daan Tabugon nga may maayong abilidad? Kinsa man siya? Yes, very good. Si Gerald. Okay? Sige, number 2. Unsa ang gipakita niya sukad ni adto nga pagtungha sa iyang kindergarten hangtod
nga anaa siya sa ikatulo nga ang. Unsa may gipakita? Unsa yung gipakita? Ha? Unsa yung gipakita? Nagpakita siya og ay, nalimot na. Sige, ato nang balikon ron ha. Atong balikon na unsay gipakita ni Gerald gikan sa iyang kindergarten hangtod sa grade 3. Sige, at timan-in ang pangutanaha, wali na matubag ron. Ato na ibalik ang story ron. Tubagon gina ninyo. Okay, ikatulo. Gumikan sa iyahang abilidad. Unsa ang kanunay madawat ni Gerald matag tuig? Oh, very good. Medal. Sige, medal ha. Unsa isa mo siyang mama. Ang timani ang number 2, wala matubag na. Sige. Number 4. Unsay gibati sa ginikanan ni Gerald nga nagsabong kaniya sa medalya? Unsa inyong tubag? Unsa mo na sa istorya? Ha? Malipayon? Naampo tilain katong ibadlisan. Unsa man to? Malipayon bagud to? Napailain nato na ato nang timan-an katong ibalik ang story ron. Istorya ang iyong tubagon nato ani ron unsa ang ipakita ni Gerald gikan sa kinder hangtod sa grade 3. Na isunod, unsa gibati sa ginikanan ni Gerald? Ingon mo ron nga malipayon, lipay. Napatuilain nga gibati ang ginikanan. Tan-awa didto atong tan-aw na ron kung sakto ba ang iyong tubag. Sige, number 5. Nakahatag ka ba og pasidungog sa imuha ginikanan o pamilya? Sa unsa nga paagi bika mo? Nakahatag mo pasidungog sa inyong mama? O kaning uban? Kay buutan man kaysa kay namay awards kada quarter kung maayo ang imong abilidad sa klase. Tagaan man dayon og honors ang bata kada quarter. Muna inyong gihatag. Uban nga wala pa kahatag og pasidungog sa ginikanan, kinahanglan nga unsay buhaton? Yes, maningkamot nga makamaong mubasa aron tagaan ni ma'am og award ini kabot sa tuig, human sa tuig aron malipay ang mama o papa. Sige. Sige, number 6. Tan-awa og balik ang istorya. Unsa ang mga pulong nga gibadlisan? Karon ato nang ibalik ron kinapan talang tubagon. Unsa ang tawag niini nga mga pulong? Sige, atong ibalik og basahon tong balik ang istorya og tan-awa didto kaning tubagon pa ninyo ha. Kaning unsay gipakita ni Gerald o kani pong ikaupat unsay gibati sa ginikanan og kini unsa nagibadlisan ng mga pulong sa istorya unsay ngalan ana. Ha, atong ibalik ang istorya ni Gerald. Sige, atong tan-awon. Sige. Atong pagsasawon pagbalik. Tanan, basa. Si Gerald usa ka estudyante sa ikatulo nga ang sa elementarya sa Daan Tabugon. Sa iya nga pagtungha, bisan pa paman kaniadto nga naa pa siya sa kindergarten, gipakita na niya ang iyang maayo nga abilidad. Unsay gipakita ni Gerald? Yes, ang tubag ato iyang gipakita ni Gerald ang maayo nga abilidad gikan sa kindergarten hangtod sa ikatulong ang o grade 3. Sige, padayon ta. Mas paspas siya nga mubasa kaysa iya nga igaagaw nga si Ron nga iya ra usab nga classmate. Siya ang kinadalian nga makakat-on sa ila nga classmate. Maalamon siya nga nagpaambit sa iyahang nga nakatunan ngadto sa iyang mga classmate. Gumikan sa iyahang abilidad kada tuig siya makadawat og medalya. Sakto yung tubag medalya ihatag kada tuig with honors ang iyahang moyang medal. Mapasigarbuhon nga misabong og medalya ang kaniya ang iyang mga ginikanan. Sakto to yung tubag ganina? Ha? Kadto inyong tubag nga malipayon kari manggudto mapasigarbuhon ang ginikanan nga nisabong sa medalya. Mas pasigarbo mga proud makanatong parents kumusta ka ta stage o nasabungan taog medals butangan ta og ribbon sa dughan mapasigarbuhon kayo. Sa tanan nga nakadawat og medalya siya ang kinalipayan. Mo nagibati ni ang kisa may kinalipayan si Gerald. Kisa ang pasigarbuhon? Yes, ang mga ginikanan ni Gerald. Okay? Sige.
Unsa man to lang pangutana ganina, di ba? Niingon man nga unsa ang mga pulong nga gibadlisan? Unsa may mga pulong gibadlisan dire? Ge. Yes, mas paspas. Unsa pa? Wala ha, mas paspas. Unsa pa gyud? Kinadalian. Sunod, maalamon. Sunod, mapasigarbuhon. Unsa pa gyud? Kinalipayan. Timani ha, lima ka buka. Mas paspas. Mas paspas. Sunod, kinadalian. Sunod, maalamon. Sunod, mapasigarbuhon. O ikalima, kinalipayan. Mauna ang mga pulong nga gibadlisan sa istorya bahin ni Gerald. Karon, unsa ini mga pulong nga? Ha? Sige, ato nang katon. Sige. Mga angay nimong mahibaw-an kabahin sa pag-ila sa pungwayon sa pamaagi nga nagkalain-lain nga ang degree sa pagtandi. Sige, una, ang pagtandi sa mga pungwayon sa pamaagi maklasifikar sa nagkalain-laing degree o ang-ang. Una, pang-uyon o positibo. Unang ang-ang sa pungwayon sa pamaagi sa labing yano nga porma. Wala kini relasyon sa pagtandi sa uban. Sa pag-ila sa pang-uyon o positibo, walay mga pulong o pahilauna sa dili pa ang pungwayon sa pamaagi. Pananglitan, hilom. Hilom nga naglingkod sa bangko si Peter. Kung katong ganiya si Gerald, may kang pungwayon, wala siya kumparar, wala siya gikatandi, siya ray gisgutan. Pareha atong ganina. Manggialamon siya nga ni manggialamon siya ra may gisgutan. Pareha nang mayong kanang hilom nga naglingkod sa bangko si Peter. Unsa maning gibadlisan nga pulong? Yes, hilom. Unsa may tawag ani gibadlisan nga pulong? Ha? Mao ni gitawag og pungwayon. Ang iyang ang-ang aduna naa siya sa positibo nga ang-ang sa pungwayon. Gitawag na siya positibo kay wala siya gikatandi, wa siya gikukumpara nga lain. Si Peter ra gyud ang gisgutan. Muna siya naa siya sa ang-ang sa positibo. Okay? Sige. Mas kani sayon ra siya ang positibo kay wala man siya magkumpara, wala siya magtandi og suglain nga butang laing tawag laing hayop. Okay. Arita sa ikaduhang ang-ang. Timaniha ang unang ang-ang o degree kaning positibo o pang-uyon. Sa atong English ani katong positive degree. Ha? Positive degree mo ning positibo. Ikaduha kani panglabaw nga katagi o comparative degree. Panglabaw. Kaning word nga panglabaw. Kanus ato gamiton ng panglabaw. Nagpakita og relasyon sa pagtandi sa duha ka butang, lugar, ideya, grupo o guban pa. Sa pag-ila sa panglabaw nga katagi o comparative degree, adunay gigamit nga pulong nga mas o kaysa pagpasabot sa pagtandi. Kaning panglabaw sa atong English ani katong comparative degree. Sa English na to, pila man kabuk i-compare sa comparative degree? Yes, 2 persons, 2 places, things, animals. Ha? Duha, gitandi ang duha ka butang, lugar, ideya o grupo o uban pa. O hayop, mo ni uban pa hayop ni siya. Panglabaw ang ngalan sa ang ana kung duha ang gitandi. Sa pag-ila, muna siya sa pag-ila sa panglabaw nga tagi o comparative degree adunay gigamit nga pulong mas kani o kaysa. Pananglitan, mas hilom, di ba ganina hilom si Peter, karon mas hilom nga naglingkod sa bangko si Peter kaysa iyang classmate. Kinsa may gitandi ani? Si Peter og yes, ang iyang classmates. Pila man kamo gitandi? Duha. Si Peter o si classmate. So, atong gamiton, ang hilom, butangan nato og mas. Mas hilom. Dayon kaysa. Kaysa iyahang
classmate. So mas hilom kaysa. Okay? Mao na ang ikaduha nga ang. Unsa ti una? Unsa ti una? Yes, positibo. Pila ka buok gisgutan sa positibo? O usa. Ikaduha kaning panglabaw. Panglabaw. Pila ka bukitan di aning panglabaw? O duha ka butang, duha ka lugar, duha ka idea, duha ka hayop uban pa kana siya. Okay, aratas ikatulo. Panglabing o superlative. Nagulagway sa kinatas-an nga porma. Ngunit highest degree, highest form ang panglabaw o superlative. Panglabing. Panglabaw duha ra ang panglabing kana kinatas-an na siya. Sa pag-ila niini nga katagi o degree, adunay dugtong nga unang gikit nga kina sa pungwayon og sumputan og huling gikit nga an o han. Pananglitan. Hilom. Unto ganyan sa hilom. Ug ari sa comparative or panglabaw, mas hilom kaysa. Kung ari ta sa panglabing na, butag kina na hilom dara ang kanang pulong hilom. Kung anog an or han or an, na kina diri sinugdanan. Kinahiluman, kinasabaan, kinabrayitan, ha? O kinahiluman. Kinahiluman nga naglingkod sa bangko si Lito sa tanang bisita. So kinahiluman gani, pila ka bukisgutan ana? Yes, daghan. Labaw sa tulo. Tulo o mas labaw pa ang gihisgutan kung panglabing or superlative. Diba? So sayon ra siya sa translation naman is atong English god. Oh. Katong positive mo nang positibo. Katong ganina, usaray gisgutan. Sa comparative degree, mutong panglabaw, duha na kabukisgutan. Sa superlative degree, muning panglabing. Tulo o labaw sa tulo ang gihisgutan. Sayon dili. O sayon ra sabton sa. Sige, padayon ta. Okay. Kini. Katong ganina ang atong giansiran, wala pa mo nakibalo ato unsay sakto, di ba? O unsay sakong tubag ato. Karon ato ning ansiran kung sakto na ba inyong tubag. Nakasabot na ba mo kung unsa nang positibo, unsa na panglabaw o panglabing. So timan-an nato pila ka kumpara sa positibo o usa ra ka gisgutan sa panglabaw o duha ka gisgutan sa panglabing o tulo hangtod sa daghan nga gisgutan sa panglabing. Sige. Atong basahon ang direksyon. Ang mga pahayag nga anaa sa ubos nagikan sa istorya nga si Gerald. Ilha kon ang gibadlisan nga pungwayon sa pamaagi kay positibo, panglabaw o panglabing nang ang o degree sa pagtandi isulat ay imong tubag. Okay kani. Ang inyo gyapon itubag pares ganina sa una nato nga kanang buluhaton positibo gihapon, panglabaw o panglabing, pero kini mas nindot nga paminawon nga makatubag mo ani. Kay human naman nato ni nakabalo na mag-unsa ng positibo, kuno sa gamiton ang positibo, kuno sa panglabaw, kuno sa panglabing. Sige. Una, mas paspas siya nga mobasa kaysa iyang ig-agaw nga si Ron, nga iya ra pod nga classmate. Unsa may sakto nga tubag? Ha? Unsay saktong tubag? Yes, ay nag-isot sa papel kay mag-oral ra ta ani kay gusto kong makadungog karon dayon sa inyuhang tubag kung sakto ba na siya. Ha? Okay. Usbo nako. Mas paspas siya nga motubag kaysa iyang ig-agaw nga si Ron. Nga iya ra pud nga ig-agaw. Unsa man ni? Positibo, panglabaw, panglabing. Yes, very good. Panglabaw. Nganong panglabaw man? Panglabaw kay yes, duha ka buok gihisgutan. Kinsa man si? Yes, si Ron og iyahang classmate, di ba? Unsa may pungwayon gigamit? Yes, mas pas. Nasa unsa ni nga ang? Yes, panglabaw. Okay? Kasabot? Sige, number 2. Siya ang kinadalian nga makat-on sa iyang klase. Kaning kinadalian. Unsa nga ang? Positibo, panglabaw, panglabing, katong nay kina. Yes, very good.
panglabing. Nganong panglabing man? Nganong panglabing may tubag aning kinadalian? Kay, sakto. Kay gikumpara siya sa tanan niyang sa tibok nga klase. Labaw sa tulo ang iyang klase. May pila mong kabuk sa itong room ron. Di ba daghan man ta? Kisay kinabrightan, kinsay kinasabaan, kinsay kinabuutanan, kinsay kinadak-an, kinsay kinagamian. Di ba? Kina atong gamiton kay daghana. Okay, unsa na nga ang? Yes, very good. Panglabing. Ikatulo. Maalamon siya nga nagpaambit sa iyaha nga nakatunan ngadto sa iyang mga classmates. Maalamon siya nga mapaambit sa iyang nakatunan. Asa man ni siya positibo, panglabaw, panglabing. Ha? Nalibog na kay siyang classmate man, di ba? Kung kinsa may gisgutan ani? Yes, si Gerald. Na siya gitandi wala. Data na ako maalamon siya nga mopaambit. Mopaambit sa iya nga nakatunan ngadto sa iyang mga classmates. Maalamon siya. Kinsa may lain, kinsa may gisgutan dinhi? Yes, si Gerald. Kinsa may ikatandi si Gerald? Wala. Kaning classmate mao na yang gitagaan, mao na yang gisharean. So kaning word nga maalamon, kaning pulo nga maalamon unsa man ni? Pungwayon nga unsa nga ang? Positibo, panglabaw, panglabing. Positibo. Nganong positibo man? Kay? Yes, kay si Gerald ra ang gisgutan. Wala siya gikatandi o wala siya lagi kumpara. Wala siya lain gisgutan diha si Gerald ra. Okay, kani ikaw pat. Mapasigarbuhon nga misabong medalya kang Gerald ang iyang maginikanan. O mapasigarbuhon kaning pungwayon nga pasinggarbuhon unsa man ni nga ang? Ha? O kinsa may gisgutan dinhi? Ha? Yes, ginikanan ni Gerald. Nabay lang ginikanan gisgutan dinhi? Wala. So pila man ka ginikanan? Kinsa man ginikanan ra na? Kang Gerald ra. So unsa man ni nga ang ni? Yes, positibo. Kay usaray gisgutan, ha? Usaray hulagway. Sige, number 5. Sa tanan nga nakadawat o medalya, siya ang kinalipayan nga nisaka sa stage kuyang iyang mga ginikanan. Kaning kinalipayan. Very good. Kina. Basta na ikina. Yun ang timanaan sa. Basta na ikina. Unsa man na? Sakto. Panglabing. Lipay. Kinalipayan. Gipunan og kina. O niya, andiri sa tumoy. Unlaping kina at huling gikit nga unang gikit nga kina. Timan iha. So kinagwapahan, kinabuutanan, mo na siya unsa na nga ang? Yes, panglabing. Very good. So nakasabot. Nakasabot ba tanan? Sige mo padayon ta. Sige, hinumduman nato niha. Kini mo atong hinumduman. Aron sayon ra ang atoang pagtubag sa mga pangutana. Sige, ato na hinumdumi kini. Unsa ang tulo kaang o degree sa pagtandi sa pungwayon pamaagi? Unsa ang tulo kaang? Okay, una panguyon o positibo, kaduha panglabaw nga katagi o comparative degree, ug ikatulo panglabing o superlative degree. Ang panguyon, una nga ang muna first nga degree, unang degree. Una nga ang sa pungwayon sa pamaagi sa labing nga yano nga porma, wala kini ka relasyon sa pagtandi sa uban. So wala gikatandi siya ra jud usa ang gisgutan ang gihulagway. Panglabaw nga katagi o comparative degree nagpakita og relasyon sa pagtandi sa duha ka butang, lugar, ideya ug grupo uban pa. Ha? Duha. Panglabaw. Ug ikatulo, panglabing o superlative, naghulagway sa kinatasan nga porma. So, may ganyan kinatasan, gikan sa duha naman to ganina, ato na sa tulo, hangtod sa labaw sa tulo. Okay? So, unsa to ang tulo kaang sa pagtandi sa pungwayon? O panguyon, panglabaw, o panglabing. Or sa English na to, positive,
comparative, and superlative. So, kasabot ra gyud dali rang pasabton sa kay maminaw man. Basta batang maminaw, dali ra makasabot ug mo apil sad og basa mas makasabot dayon. Sige, padayon ta. Sige, unsaon pag-ila sa pungwayon sa pamaagi nga naa sa katagi nga degree o pagtandi sa positibo kani siya. Muna tong ganina ha. Ilha. Kung walay pulong nga pelo na kani hilom. Hilom man naglingkod si Peter. Kani pod panglabaw mo na siya ha. Mo ni ganina ako nang gibalik aron dili mawala sa una-una. Sa pagil sa panglabaw, adto nagigamit ng pulong nga mas o kaysa. Kani mas hilom man naglingkod sa bangko kaysa iya nga kaysa sa iyang classmates. Sa pag-ila niining ang degree dunay dugtong nga unang gikit kanin siyang ikatulo na panalitan kinahiluman mo na siya ang panglabing. Ang una positibo, ikaduha panglabaw ug ang ikatulo panglabing na siya. Okay? Pila ka buok? Yes, tulo ka ang sa pagtandi. Tulo ka ang sa pagtandi sa pungwayon sa pamaagi. Okay. Sige. Sige, kani atong buhaton. Nay activity sheet sa inyo nga 3. Kuhaa na. Kuhaa. Tanawa kani nga porma ug mo'y sulati sa inyo ngalan. Naman ay name sa ibabaw, pangalan, grado at section ug pizza. Mo'y buhaton. Sige, pagkuha usa daan, nisuwati sa ngalan. Sige, paspasi. Pagkuha daan, suwati sa ngalan. Kaya itong basahon doon ang direksyon aron magdungan og answer. Dali raman ni siya kay naa may activity sheets daan diha. Sige. Okay, sige. Okay, ready na? Humanasot sa ngalan. Okay, atong basahon ang direksyon. Basaha ang mga mosunod nga pahayag. Ilha ang gigamit nga pungwayon sa pamaagi sa matag hugpulong. Isulat kini sa husto nga column o ang o degree sa pagtandi. Buhata kini sa nilaing papel. Kana activity sheets mo isulatin ninyo. Abtik nga nidakop si Papa og manok. Abtik nga gidakop ni Papa ang manok. O tanawa diha. Asa may positibo ba na siya? Panglabaw ba? Panglabing. Ang isulat ninyo ana ang pungwayon ra. May pungwayon. Example na number 1b. Asay pungwayon. Example ha. Bonus niya. Bonus. Example sa number 1. Abtik nga din nidakop si Papa sa abtik nga nidakop ni Papa ang manok. Asa may pungwayon ana? Yes, abtik. Asa man unsa man ang abtik? Asa man ibutan ang abtik? Unsa mga ang abtik? Positibo, panglabaw o panglabing? Tan-awa sa kuno, kan number 1 kisa may gisgutan dia. Yes, Papa. Papa ra niya. Asa man pila ka gisgutan? Pila ka gihulagway? Yes, usara. So, asa na ibutang? Yes, very good. Ari sa positibo. Mo po na inyong buhaton sa number 2, number 3, number 4, number 5. Basaha. Kung positibo ba, kung usara gihulagway, positibo. Kung duha, ari ibutang ang pungwayon diri sa kolom sa panglabaw. Kung tulo pataas, ari po sa panglabing. Buhata kini sulod sa 5 minutos. Sige. Sige, humana. Okay, sige, humana. Sige, kani. Lain na po ni. Lain na po na, ma'am. Yes. Lain na po ni. Tanawa na po sa inyuhang inyuhang 3 naa na po ni siya nga kani. Sukdunta. Tanawa diha. Sukdunta. Naa na. Sige, sulatin na po sa inyong ngalan, inyong grado o pizza. Ayaw kalimot. Sige, sulatin. Tanawa, kani siya na sa inyong tray sa kilid. Natanawa, naan diha tanan. Tanawa. Tanawa. Sige. Tanawa ha. Sige, ato lang saning. Ako tong basahon og dungan kay aron naigiya unsaon. Sige, direksyon. Basaha ang pahayag ug isulat ang pungwayon sa pamaagi nga
ana sa sulod sa parenthesis sa husto nga ang o degree. Sa pagtandi nga gipangayo, isuwat ang imong tubag sa laing ay lang isot sa papel. Kanay sulati ang activity sheets nga naa kanang assessment form nga naa sa imuhang o imong gikuha. Pananglitan. Si Rito blank musulti kay ni Ruben. Panglabaw nimong buhaton. Ha, panglabaw ni gibutang diri ha, panglabaw. No, unsay butang buhaton aning lanog? Unsay butang sa lanog? Ha? Nga pang lanog kay kuan positibo man himuon man ang panglabaw. Yes, very good. Mas lanog si Rito nga mosulti kay ni Ruben. So ang itubag diha butang din ha, mas lanog kay panglabaw man duha man. Unsa titimanan to ba sa panglabaw? O naay mas ug naay kaysa o katong positibo katong daay kanang panglabing katong daghana, yes na atong kina ha. Sige, padayon na, sige padayon, buhata kini sulod sa 5 minutos. Kaya di naman ako magkopya, basahon naman lang na, di na may guide unsaon panglabaw ni siya. Number 1 positibo ra, number 2 panglabaw, number 3 panglabing. Number 4, positibo ra pod. Number 5, panglabing na pod. Sige, padayon. Sige, humana. Mupadayon ta. Humana ang tanan? Okay, sige, mapadayon ta. Okay, dugang buluhaton. Mo na po ni akong pabalo ninyo. Ha? Pabalo na po ni ma'am ninyo ang inyong buhaton sa inyong balay. Asa buhaton ang dugang buluhaton? Yes, ato sa balay. Ato sa atong panimalay. Kinsay atong duulon sa panimalay aron pangutan-on nato? Yes, atong mama, atong papa, atong ate, atong kuya. Kung maglisod si mama o si ate, asa mong padulong? Yes, mangutana ni ma'am si mama aron matudluan og tarong si Dodo o si Inday kamo. Muna dugang buluhaton. Kini usab ana-ana po ni sa inyong tray. Inyo na po ning kuwaon kaning dugang buluhaton. Tanawa sa tray sa kilid, pagkuha og usa. Unya, butangi sa inyong ngalan, grado, ay sa pizza karon. Dayon, pick a og ibutang sa inyong assignment notebook. Ato ra ng stapler unya, ha? Inipa sa inyo ana. Ayaw kalimot. Sige. Sulatis ngalan daan. Dili mapadpad man kanina, dili na nakabalo na kang imuha na. Okay? Sige. Basahan na ang direksyon unsay angay buhaton, ha? Okay? Sige. Humana. Sige. Okay. Okay? Thank you. Daghang salamat mga bata. Ug maayong adlaw.